Grabe yung tulo na sipon ko, guys. Tulo ng tulo yung sipon ko. Yung umaga sa basta talaga ganito sa bukid. Kapag umaga, ang maririnig mo yung mga old music. Love song. Love song. Magtataka ka pa. Kaya maraming mga anak-anak kasi puro love song na tinutok. Mamang hikot juga no, hilig kag hikot-hikot no. Ha? Ika po na jud siya. Gipaningot sayo ka na nilhigma. Oh, nagkuhan siya tinaghalin ang gikuan ng Agongal. Nalami ito pang ilo. nagkuhan mga bilin. Oh, ay na. Imo po na ibunilan. Mga bilin mas bilang uban sa agungan. Mo gani lang na kay Kuko. Yaks. Yung magana na yung bala na. Ulit tayo din. Ana lang inya pagkahuman. Nga na yung papa. Ana lang usa pa na lang. Mabali niya tong tuhod lang. Usa pa, mura na. Usa pa man. Ay, bayad to na. Bayad. Usa na lang, mabali ka na tong hawak ana lang. Patino wala. Patino sige pa. Sige, ano. Ispilahan, mahulog akong tutoy. Baliyot na maya ko eh. Lego na yung papa dito, lego na. Ha? Nganong nganong bugat man ako dayan di ko ni bugakson yan. Dali. Adudoy, didi na bididi. Didi. Hala, pagod man ang imuhang luto day. Ay, lami. Lami kayo nito. Ayo guniti hugaw ka mo. Hot dog. Asa mang itlog? Nakajiyan. Hala day. Good morning, guys. Hala, unsa man ni na adiri day? Na asukar gimamang naman o ni ma. Gitaguan na mama, unsa man di na kaila ang mamang? Ma. Magpalit ng butanganan. Kung ako asa man luwad iki mga butanganan? Tao. Princess na kayo? Mahal man siguro sa guys ano? Hindi ko. Mga gamay naman sa price. Mahal man siguro sa guys ano day? No? Ang sa dito sa Davao kayo. Ito, leftover hot dog at saka yung leftover pa rin na paksiw. Ininit lang. Uy, kay lami ba dyan? Kaya niwa ni na, kuanan ma, gitaklo ba ni? Taklo ba na dere? Ba no? Kuanan kay para atong kaon na. Uming tubig. Ha? Ang gawas te. Ha? Ang gawas. Ang itlo, ang ulod? Dili, ang gawas sa plato. Oh. Gamay man diay na. Gamay na plato. Ano, oh. Sin. Sino, sin? Gabriel. Kaya naara ba sila dito mga bata? Taklo ba? Ito. Ay, Okay. isa ka may wala din yung bata. Nay sa asa di ay. May karaman o si Gabriel. Kung sa Manilang. Ang Gabriel na gabi eh. Siya ang nagkaon oh. Mo na gabi eh. Dili, napay sunod, wala na bili. Ah, si Gian. Ay! Ako to man na Gabriel, hindi mo nakuha. Wala na yung isa yung gihat ka diyan pinaba. Gulo man pa sila. Sama nang gikaon, di sa aman mo gikan na. Hala, asa mga asinan ni? Hala, naman lagi na sa kamutin siyan. Hala, basa-basa. Ano naman sa imong kamot yan? Tulo, papa po di gusto butangan nig asin. Hala, lahi radyo na pinya si Dere. Kaya ba? Ano kung gusto tayo hilaw? Di kayo hinog kayo? Ipa na, ako gunit bi. Ihatag na ako na pag... Day. Ihatag ng dingding day. Isa niya ako kay pamlik ini pabalik. Pabalik niya. Baby na, be. Ano nga ba?
Ihatag lagi na sa ako pa. Sure na nga di na mawa. 5, 6, Ipain mo pa. 750, Grabe. 4, Ang isa din nag-ihap din na yung isa guys. 7, Naunsa naman ng 8. Pilipinas guys. 8,000. 1, 2, 3, 4, 5, 8-9. Kulang Seven. og 50 para mag 9,000. 9. Kulang 50 ma. Biabi na, pilaan ang kamama ka. Pilaan ang kamama. Bayad sa okay. Pila to yung mga ma. Pilang kamama ba? Pilaan na kay para dili maghalo ang kapapag kamama. Ayaw diha ma, ako rin magtago. Ibutang di sa may gayawi oh. Eh, parehas na sila, kwarta. 950 lagi. Wala. 6. City. City ra? 8, 9, 9, 5. 8, 9. Sus, bayho sa iyahang asawa. Og 50, og maura ning sulod. Kamama, wa na isulod. As isang unidentified flying object. However, napag-alaman na itong unidentified flying object na ito ay isang space rocket. So nandito namili na naman kami guys. Yung sister ko yung pinakuha ko palagi kasi abtik. Lindot unta na kana ba? Titawagan na. Ganan ka na day? Mo magano na no. 455, 450 na lang. Saan mo na? Tataron ang usa. Ano yung gusto? Awar Ilaw? siya. Ilaw. Ha? Kana nakapila na kana. Unsa man na imo na ihatag-hatagan ko. Ay, libre room day. Wala di ay. Naabot lagi ka diri. Aw diri man to imo no. Ikaw ang aliabot dire no. To adi. Ka sa Davao, ka sa US. Oh, mo ani. Hindi ka nag-stay. Balik Sa balay bukid. Bukid aton bisita. Santa Cruz Dos Tagbina. Anang kadina. Oo. Anhi mi diri. Do. Sa Barubura mi Ah, baro. libukan. Ah. Nahaw dito ang tukon mi karong. Pen suggest ka na matay sa Sige mo balik rami. Pag mo anhi ko diri, sige anhi una ko na diri first. Ha, sige. Ni asa man to day? Lami re sa mangita ta. Wala na lain ko anday. Asa may kid ani? O tukon kiri na dia. Oh, buhi pa. Ano ginani din, ma'am? Apil ne? Apil na, pilya lang dia. Ah, kani oh gwapa oh. Indot ang color. Indot sa buhion. Buyon na to na bi. Buyon daw na niya. Kasi mabuhi pa dai. 2 kilo, Tapi lagi kin. 520, 500 na. Pwede pa kape ni isa. Ayun, nasabi, baratuhan na naman. Sige na te, balik ba? Sige na balik na. Hantod katapusan pa mi diri te. Himbisan mo. Kita na maglimpyo no. Di mo mo limpyo te? Limpyuhan. Kanang himbisan ba? Himbisan. Ano indot sila pang ano? Nindota Ala, lagputa. Grabe. Sige te, bana te. Dagko ni sa gimbis oh. Miss di ay? Ito mo sama, magkakit ko